Hello mga bis mga bay, this is Bite Master na adiri karon sa inyo ha. Game Bite mig pista diri sa Barili nilang ni Gilbert ug ni Berly. Unya dili lang kay pista ang celebration, pasalamat sa nila kay officially nakapasar silang duha as real estate broker. Nindot kaayo nga blessing. Grabe, dubli jud ang selebrasyon karon. Pag abot namo, makita dayon nimo ang lechon nga nagtukong sa lamisan, naghuwat namo ug kami pod nagtanaw nagpanilap kay gutom na pud kayo sa biyahe. Kaya nga akong mga kauban, gigutom naman po di ay kayo. Dili lang sila apil sagko. Unya dili kay litsyon ra ha, naapay dinuguan, kinupusan, pansit, humba, daghan pa kaayong handa nga tanan gyud. Perting lamia kanang kada kaon nimo makadungag jud kag rice bisan miingon na ka nga last na tong hungit kay busog na ko, di na jud ni mada. Pero sige gyapon kag hamham. Pero mas nindot tanahon ang kalipay sa atong host karon. Imagine, human sa tanang paningkamot ug kakapoy sa review, nakaabot gyud sila sa ilang pangandoy nga mahimong license real estate broker. Dako kayong blessing o achievement para nilang duha. Mao gyud ni ang sakto nga selebrasyon. Pesta, pasalamat, pamilya, amigo ug daghang pagkaon nga nagdala og good vibes. Bibo kayo diri daghang kayong katawa, video kay pagyud, picture ug busog kaayo ang tanan. Congratulations ninyong duha mamog sir, deserve kayo ninyo inyong success. Padayon lang gyud og inspire sa uban pinaagi sa inyong paningkamot og determinasyon. Salamat kayo sa invite, sulid kaayo ang experience diri sa ilang balay sa Barili. Basta Cebu Fiesta, walay pildi, lami gyud og happy pista po sa amo didto sa San Isidro Leyte karong May 15. Di lang ko kauli.